Sudunga nga tong dakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan, sa kalisod nga gisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahiusa lang sa pagpagkamana. Alang sa usag-usa, kita ragyud ang atong kaluwasan. Kayang gahom anaa sa katawan, Kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, kita ragi hapon pa'y. kinsa pa man di ay. Aduna tay ikong usog nga di mabuntog, di mapukan. Antay-antay gihapon nga mag-abot mo, taliwala sa kalistanan. Bawion tang panginabuhi nga napagan, malikon ta ang kaninatagang taman, nakaaswagan di atong dakbayan. Maong giyawhang ang tanan, Saragyud ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay
August 28, 2020, Friday. Mass intentions for 6:30 a.m. Petitions. Complete healing and speedy recovery of Father George Militante, SDB, Father Felix Forlan, Sister Gina Fernando, Jacinta Patalinghog, Frances, Cynthia, Walter Dejos, Ramon Castro, Arnold Piner, Marianette Cabrera, Capadocia Cala, May-Ann Katakura, Consolacion Tejano, Noli and Concon Tejano, Camilo Gillian II. Enlightenment and wisdom of Pil Marie Villamora for coming exam. Guidance and enlightenment for Joseph Dominic Liboon. For the spiritual strength, good health, safety, protection, and healing for all the frontliners. Pinili family, Dakay family, Gamboa family, Liamedo family, Obiso family, Yvonne Jorin, Antonio II, and John Albert Vismanos, all crew members of Super Trader and Renante Saludo, Resi Joy Cuenca and family, Joy Guetard and JC Guetard, Laarni Aguila Honrado, Sigmund family, and Bulio family, Rosalina Lumantas, Paula, Alexandria, Enriquez, Eugene, Vincent, Michael, Angeli, Christina, Laarni, John Timothy, Rayom III, Jade, Welkemi, Renel, Melin, Yungko, Dalen, Gloria. For the successful operation for Juliet Villamor Peras. Good health and protection for Dominador and Jocelyn Libuon and family. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Michelle Lee Carlson, Maxine Lourdes Abadia, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Lourdes Segundino, Pura Ann Marie, Raymond John Alain, Joben Benedict, Neneth Cabrera family, Terdes family, William and Shoni Miranda, Carmen Chu Dakay Pinili and family, Purita Lee and family, Bruce Lee, Graciel Senisa, Lorenzo Lee, Flora May Bebilio, Amor Lee, Maya Adriatico Pagtaknan, Carlo Anton Suarez, Ryan George, Peter and Maribel, Los Viminda Yap, Hani Fritzi Yap, Christine Yap, Frances Joanna Yap, Cristel Ocañada. And for the school blessings for the school year 2019-2020 from Kian Zairo Arreglo, Nicole Ann Talibenio, and Lourdes Kindergarten School Educating Community. Birthday of Leia Martinez, Jaime Ibona, Mark Timothy Reyes. 8th birthday of Kauri Monica Cabigon. For the souls in purgatory, Ernesto Fadrega Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Rinaldo, John Carlson, Celeste Lienos, Jose Protasio, Reverend Father Faustino, Memerta and Milanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio and Cayetana, Pura, Jose, and Ben, Florence, Epimaco, Martelino Sr., Agnes, Nieves, Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Cerila, Vicente and Lourdes, Mercedes, Ramon, Dairo, Clara, Nicomedesa, Poliento, Danilo, Josilito, Aniceto,
Perpetua, Roque Sr., Rosario, Plácido, Ramon Sr., Ramon Jr., Emeterio D. Chu, Rodolfo Lorenzo, Mario Jiménez, José, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Bienvenido, Cornelia Chua, Pilar Cariaga, Epimaco Martilino Sr., Sinon Rofina, Eduarda, Maximo, Jennifer Ivy, Antonio Estrellata, Edelberto Albert Olimpia, Jesus Sr., Felipe, Albert, Francisco, Dan, Erwin, Victor, Potenciano, Saturnino, Eufemia, Maria Corazon, Erlinda, Amparo, Marvin, Melessia, Emmanuel, Epifania, Gaudioso, Zosima, Liberata, Dulce, Toribio Sr., Isidro Sr., Natividad, Gloria, Glena, Grace, Father Ike, Heriberto, Chopista, Paulino, Perfecto, Policarpa, Vivina, Buenaventura, Paulina, Agustin, Alessia, George Jr., Juana, Dani, Grace, Benita, Tertuliano, Natividad, Alger, Consorcia, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucia, Lilo, Edgar, Valjun, Sebastian, Catalina, Demosthenes, Esías, Rizalde, Verónico, Leonora, Rinaldo, Pamphila, Carolina, Jolito, Sara, Laurenio, Arnel, Cristitota, Lito, Alfie, Marlo, Jovi, Celestino, Krisha, Cyrene, Virginia, Guvi, Domingo, Ricardo, Felicissima, Bienvenido, Esteban, Adalia, Barcelo, Rolando, Graciano Pinili, Stanislao Dakay Jr., Stanislao Dakay Sr., Ronald Chris, Carmen, Nenita, Felix, John, Philip, Gregorio Sr., Federico, Alan Chiquita, Artemia, Anita, Romana, Daniel, Pedro Liamedo, Isidaria, Narciso, Venancio, Santiago, Victoriano, Honorato, Rofina, Rosalia, Diosdada, Perlita, Eduardo, Rogelio, Salvino Pinili, Vicinta, Ansing, Tayang, Aurelio, Maura, Anastasia, Esteban, Pedro, Rufino, Crispina, Natividad, Ori, Maximo Antipas, Yotikia, Francisco Sr., Francisco Jr., Pilar, Henry, Lydia, Irish, Flaviana, Pilaggio, Rudy Perpetua, Jose Ansaloma Padriga, Henry and Maria Tessa Padriga, Carmen Padriga, Catalina Padriga, Julia Padriga, Jesus Chong Lim, Luciano Medalye Jr., Jose Agagon, Lizel Ningasca, Florentina Primitivo Sr., Primitivo III, Perla Marcelino, Porfirio Jr., Purificacion, Virginia, Marcelina, Dodong, Manuel, Rosalia Lopez, Lucia, Paterno, Plácida, Chodulo, Minda, Romeo, Pamela, Delia, Kyle, Raul, Sonia, Janet, James, Diana Go, Uy Chansi, Ke Rin, Ke Kiam, Ke Tin, Ke Leong, Ke Yong, Sunti, Ke Tiong, Frank Sr., Basalo, Guitard, Damaso, Elizabeth, Joseph, Robinson, Delzime, Forferio, Mercedes, Catalina,
Cayetano Sr., Cayetano Jr., Paosta, Felicidad Serapio, Arsula, Rufino, Maria, Paulino, Elias, Kadayang, Olipio, Ertiquio, Chudulo, Sofronia, Jimmy, Fortunato, Victoriana, Rose, Tin, Lourdes, Vandol, Albina, Reyum Jr., Reyum Sr., Sara, Nena, Herminia, Ligaya, Ernesto, Griselda, Marichu, Benedicto, Dumagit, Walter, Cholita, Glory, Carmelito, Marlon, Urbano, Charlie, Iluminada, Fructuoso, Paula, Fabian, Rafael, Cecilia, Danilo Castro, Pipito Ubal Jr., Consolacion Ubal, Jerome Daclan, Ones Sakamay, Marcos, Fe, Jocelyn, Cynthia, Philemon Sr., Gundrano Jr., Gundrano III, Santos, Herminia Borja, Omi Cruz, Nelson, Concita, Abunjo, Jesus, Anacorita, Guillermo, Diladja, Basilio, Eufrosina, Simplicio, Olimpia, Chune, Alcala, Bonifacio, Emoy, Francisco, Vivian, Benvenida, Jesus, Alberto, Felix, Rosa, Juliana, Venerando, Darwin, Norberto, Lucena, Iluminada, Pureta, Arturo, Edilion, Hideliciosa, Generosa, Eulalia, Eustaquio, Francisco, Vivian, Benvenida, Jesus, Alberto, Felix, Rosa, Juliana, Venerando, Darwin, Vicente, Regino, Forosuelo, Narandan, Leonides Madera Nadal, Jeronimo and Lydia Destua, Baldomer Nadal Jr., Antonio Iyala, Esperanza, Jose, Isabel, Virgilio, Exaltacion, Teresita, Josefa, Agustin, Catalino, Immaculada, Iluminado, Poncionita Nadal, Marciano, Salajeron Sr., Leonora Salajeron, Juanito Nadal, Cesar Carbonilla, Evelyn Pilar, Verna Soberano, Sotera Migalien, Jose Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Bienvenido, Avayap, Cisenando Sr., Constancia Fermin Sr., Leonides, Perpetual Tandok, Luciano Medalye, Jose Agagon, Lizel Ningasca, Nicole Rebecca, Mirna Alfredo, Dennis Gerardo Sr., and Dennis Gerardo Jr., Grace and Jackie Beltran, Delia, 40th days for the soul of Maximo Daclan, 40th day of Castro Chua Sr., 40th days of Frank, first death anniversary of Lourdes, death anniversary of Ramon Villarvino Sr., birthday of Ronaldo Serrano, late Serrano Jr., 40th days of Mark John Rico Cesa, birthday of late Adelina Cañete, birthday of the late Prudencio Pumareja, and all souls in purgatory, the forgotten souls, and those who died of COVID-19. Palihog Manindog.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Mga igsoon, welcome sa atong Eucharistic celebration nining August 28, online Mass at 6:30 in the morning. Atong gihandom karon ang kapistahan ni San Agustin, usa sa mga bantugan kaayo nga doktor sa simbahan, santo, ug atong iampo nga unta makakaton kita sa iyang mga pagtulunan. I would like to invite you to present your personal and family intentions dinhi sa atong altar. Lakip ng atong mga parish intentions, among them good health and safety of all our parishioners, frontline health workers and their families, seafarers and their families, Wilkris Appliance Corporation family, intentions sa CIT High School Batch 72, Albert and Crisilda Lim and family, Pasita Ong, Cookie Uy, Gemma Chua and her intentions, Carmen C., Pilar Pardo, sa Hernandez Fortus, Patanao, Belotindos, Tabanao, Atilio families, safety nila ni Laila Demesilio and family, safe travel for Dr. David and Mercy Harris and family. Atong ilakipsad ang mga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan karon, especially for Irvi Maderaso and Eva Kabatingan. Ug atong ilakip ang healing and spiritual strength ilabi na nila ni Halimani Ranganath, Father George Militante, Justice Poy Dalen Gloria, Juliet Villamor Peras, Betty Valmeo, Dr. Eugene Salazar, Dr. Pasita, Therese Marie Pareja Puters, Jessie Lara, Sergia Ocanyada, Dexter Rabanillo, Jeffrey Pan, Armando Medolyar, Eric Lovitus, Rogelio Lucmayon, Flaubert Delia Villacastin, Elena Bernasor, Mylene Chay, Leslie Suliban, Lara Damole, Dindo Paradela, Flor Apape, Rose Herrera, Welcha Vender, Camilo Guillen II, Kim Cabarlog ug si Zisenia Sevilla. Ug sa mga kalag sa purgatorio, sa mga nangamatay, especially for Yulhil Pastoriza, Teresita Alvarez, Teresito Yap, Hazel Reyes Opolintissima, Freddy Ruth, Maria Luz Orhel Grafe, Dennis Jose Cañete, Felipe Tan Intantan, Juana Valencia, Perpetua Tandok, Armando Fortus, Jose Pardo, Lilia Velez, Erlinda Nunez, Pat Belsinia, Dong Lienos, Rodolfo Lorenzo, Chupistes, and Dalmasio Jr. Mga igsuon, maghinulso kita karon sa atong mga sala aron kita takos ug angayan sa pagsalmot ning santos nga misa. Ikaw nagipadala pag-ayo sa mga mahinulsulon. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nami anhi aron pagwagtang sa mga sala. Kristo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan.
ug pasayloon sa atong mga sala. Tad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, bag-oha dinhi sa imong simbahan ng espiritu sa imong gipatuhop diha kang San Agustin imong obispo aron sa mapuno na kami sa mong espiritu uhawon unta kami kanimo lamang ang tuburan sa kinaadman o pangitaon ikaw namo ang tinubdan sa gugma sa kahitasan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Si Kristo wala ang magpadala kanako, aron ako mamunyag, kung dili aron magsangyaw sa maayong balita. Dili ginamit ang mga pulong nga lisod sabton, aron dili mawagtang ang gahom sa kamatayon ni Kristo didto sa krus. Kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa krus, binuang alang ni adtong walang maluwas. Apan kanatong giluwas, gahom kini sa Dios. Ang kasulatan nag-ingon, himuon kong kawang ang kaibalo sa mga maalam, ug isalikway ko ang kaalam sa mga makinaadmanon. Busa, unsa naman unyay kapuslanan sa mga maalam ug sa mga makinaadmanon, ug sa mga batid sa lantugi, niining kalibutana. Gipakita sa Dios nga walay kapuslanan ang kaalam niining kalibutana. Kay maoy pagbuot sa Dios sa iyang magkaalamon, nga walay tao nga makaila kaniya, pinaagi sa iyang kaugalingong kinaadman. Apan, gibutan sa Dios ang pagluwas ni adtong mutuo, pinaagi sa ilang giingong binuang nga mensahe, nga among giwali. Ang mga Hudyo nagkinahanglan og mga milagro aron mutuo sila, ug ang mga Griego nangita og kaalam. Apan alang kanamo, nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa krus. Ug kuning mensahe, wala nahimuti sa mga Hudyo, ug giilang binuang sa mga dili Hudyo. Apan alang ni adtong gitawag sa Dios, Hudyo siya o dili, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kay ang giisip nila nga binuang sa Dios, mas maalamon pa kaysa kinaadman sa tawo, ug ang ilang giisip nga kahuyang sa Dios, mas lig-on pa kaysa kusog sa tawo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Panglukso kamo sa kalipay, kamong mga matarong diha sa Ginoo. Ang pagdayeg gikan sa mga buutan angay gayod, pasalamati ang Ginoo diha sa alpa. Sa lira nga may napulo kakoldas, awita ang iyang kadayganan. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Kay matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Mahigugmaon siya sa kaangayan ug katarong. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Gikawang sa Ginoo ang mga laraw sa kanasuran. Iyang gipakyas ang daotang mga tinguha sa katawhan.
Ang laraw sa Ginoo nagabarog sa kahangturan, ang tingguha sa iyang kasing-kasing, latas sa tanang kaliwatan. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus misugilo ni ining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Niadtong adlaw ang gingharian sa langit may sama sa 10 kadalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug nanglakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala sila magtagana pagdalaglana nga igdudugang. Samtang ang mga maalamo nagdalag mga sudlanan nga punoglana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon nalangan pag-abot, busa, nagduka ug nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabi nakadto sa dihang milanog ang usa ka singgit, ania na ang pamanhunon. Dali kamo og sugata siya. Nang mata ang mga dalaga ug giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag miingon sa mga maalamon, bahini kamig jutay sa inyong lana, kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw, kay dili na paigo ang lana alang kaninyo o ganamo. Lakat tinuon kamo sa tindahan o pagpalit kamo sa inyong magamit. Busa ang mga danghag nga dalaga, milakaw aron pagpalit og lana. Ug sa wala na sila didto, miabot ang pamanhunon. Ang 5 kadalaga nga nakapangandam mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal ug gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga ug misangpit sila, "Sir, sir, pasudla kami." Apan ang pamanhunon mitubag, "Wala ako makaila kaninyo." Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pagingon, busa, "Pagtukaw kamo, kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna." Ngaigsuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Mayong buntag kanatong tanan. Karon atong gihandom ang kapistahan ni San Agustin. Gahapon iyang mama Saint Monica, karon ang anak San Agustin, usa ka bantugan nga doktor sa simbahan. Magisgot tag doktor, diya kuno usa ka doktor nga may bisita sa iyang pasyente diya sa ospital. Ug iyang giingnan iyang pasyente, "I have a good news and a bad news for you." Ug mingon ang pasyente, "Dok, unahan ang good news." Ug mingon ang doktor, "The good news is you still have 24 hours to live." Ug mingon ang pasyente, "Unsa may bad news?" "The bad news is I forgot to tell it yesterday." Ngaigsuon, today is the feast of Saint Augustine, usa ka banggiitan ug bantugan nga doktor sa simbahan, usa ka santo. Ang iyang life story famous kaayo ug familiar kaayo nga makaingon gyud ta no nga
naagyoy hope no ang matag usa nga mahisalaag kay bisan si San Agustin, nahisalaag pero nakatultod ra siya sa dalan sa kasantos. From sinner, he became a great saint. From a life of vice, he lived a very virtuous life. He was born in Africa in 354 AD, 3rd century, ngadto na sa 4th century, and spent many years in wicked living and false belief. Sa iyang pagkabatanon, wa siya'y padulngan ug wa siya'y kapaingna, wa siya'y kapadulngan ug wa siya'y tumong sa iyang kinabuhi. And he had a very brilliant intellect, bright kaysa nga tanan. He was brought up as a Christian, but his sins of impurity and pride darkened his mind, that he could not see and he could not understand the divine truth anymore. Mao nay nakadaot sa sala, mga igsuon. It was his impurity and his pride that darkened his mind. Pero nisulod ra gihapon ang grasya sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Natandog ra gihapon siya sa grasya sa Ginoo. Ang iyang kasing-kasing natandog sa grasya sa Ginoo. Pinaagi sa pag-ampo sa iyang mama. Through the prayers of his mother, Saint Monica, and also through the skillful and insightful homilies and preaching of Saint Ambrose, he became convinced of the Christian faith, and later he embraced it wholeheartedly. Ug mao ni ang grasya sa Ginoo, mga igsoon. He did not only become an ordinary Christian, he also embraced the life of a priest. And he became a messenger of God's goodness and love, brothers and sisters. Sa iyang kapistahan karon, I would like to focus that we can learn 3 things from Saint Augustine, who was a great doctor. Because as a doctor, he was a doctor of humanity, and he was able to diagnose some of the ills of humanity. No aron lagsik ang tao. Diagnosis for a healthy Christian life. I'd like to focus on these 3 things. Number 1, for Saint Augustine, Christian life is a journey of faith. Mao nang atong kinabuhi no isip mga Kristohanon, mga igsoon. We do not just live our ordinary life every day, our human life, but most of all, no, Christian life is a journey. Ug asa man tapadong, we are going towards the house of God. We are traveling towards the heart of the Father. Mao na, mga igsoon, Christian life is a walk towards God. Usa ka pagpanaw padung kita didto sa kasing-kasing sa Dios. He had to overcome the belief when he was young of predestination. Kay nakabig siya no nining pagtuo sa iyang pagkabatan-on. Unsa maning predestination? Usa ni ka belief that God destined some to be saved and they go to heaven, and some to be lost and go to hell. O imagine, if you believe in predestination, nga bisan pa unsaon nimo pagkabuutan, kung ikaw gusto sa Ginoo nga maimperno na ka, wa na kay mahimo. Og imagine no nga ikaw destined na ka nga malangit, bisan pa ikaw magpuyo usa ka kinabuhi nga makasasala, pero ang imong destino langit. Imagine, mga igsuon, what an injustice. Pero nadaog ra gyapon niya nga dili di ay ni sakto nga pagtulunan, because we have a choice, brothers and sisters, and it is our choice whether we go to heaven or we go to hell, brothers and sisters, because God created us. Ingon si Saint Augustine, God created us without us,
but He will not save us without us. So kinahanglan di ay ang atong cooperation o ang atong consent. Dili mahimo no nga destined na ka. Bisan unsa imong buhaton din his kalibutan, malangit ka o maimperno na kadaan. No, we have a choice, brothers and sisters. And we are saved through our personal faith and relationship with Christ. And so we make our choice to live for God, to live for Christ, and allow God to direct our life. Ikaduha, nga pagtulunan, the helplessness of humanity, the restlessness of humanity. Mayingon si Saint Augustine, our hearts are restless until it will rest in Thee. It will rest in God, brothers and sisters. Ug mao na, brothers and sisters, only God can save us. We cannot save ourselves. Humanity cannot save himself because of man's sins. Not because of man's sins, we made a rebellion against God and created a deep gap, a deep chasm. God and humanity na dakong bungaw nga di na ka makalabang. And alone we cannot save ourselves, and we cannot rely on our own efforts. We cannot rely on our own goodness because we do not have. And we cannot rely on our own qualities and good works for our salvation, brothers and sisters. It is only God who can help us in our helplessness. We need to seek Christ. Mauna, brothers and sisters, like Saint Augustine, we have to always be seekers of God. Ato gyud siyang pangitaon, and we have to seek Him with a sincere heart, because alone we cannot redeem ourselves. We have to come to the Lord. We are saved only by God's goodness and grace. No, sama niya, the helplessness of humanity, the restlessness of humanity, that we can only find joy and peace in God, in Christ. And third, the necessity of the church. May nungdanon kaayo ang simbahan, brothers and sisters. While we have our personal faith, we need to be part of a community. We need to be part of a family, the universal church, brothers and sisters. You cannot save yourself alone. We have to be together. Like a branch that grows because of its connection to the tree, we thrive when we stay connected to the church. That is the reality, brothers and sisters. The church is not a perfect community because God allows the weeds and the wheat within it to grow together. But the church has been made a sacrament of salvation. Sa iyang experience, brothers and sisters, without his mother, the prayers and the tears of Saint Monica, and without Saint Ambrose, sa iyang brilliance, sa iyang wali, sa iyang mga teachings, he would have been lost. And that's why we need each other, brothers and sisters, in order to reach the house of the Father. Today, we remember Saint Augustine, this great doctor of the church, and he reminds us of these three things, three important diagnoses for a healthy Christian life. One, that Christian life is a journey of faith. Faith enables us to make a meaningful journey to God's heart. We may lose our way, but God will find us if we are truthful and sincere. Second, the helplessness of humanity, the restlessness of humanity. Without Christ, we can do nothing, and never underestimate the power of grace. Ug ikatulo, the necessity of the church. We need each other, and we are better together. Amen. Palihog manindog.
mga pag-ampo sa katawhan. Ang kahimayaan sa mga santos mao ang bunga sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Busa pagsaulog nato nining pangilin ni San Agustin, sa ulogon nato ang kamanggihatagon sa Dios. Masaligon sa iyang kamanggihatagon, mag-ampo kita kaniya ug maingon kita, manggihatagong Amahan, patalinhugi kami. Manggihatagon nga Amahan, patalinghugi kami. Nga ang Dios maghingpit sa simbahan ang lawas ni Kristo. Sa ingon, mapadayon niini ang kinabuhi ni Kristo dinhi sa yuta. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, patalinhugi kami. Nga ang Dios manalangin sa buhat sa mga batid sa teolohiya ug maglamdag kanila sa paghigugma sa pagpanuki-duki mahitungod sa kamatuoran. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton nga natapta niining COVID-19 virus makabato na og hingpit nga kaayuhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug uban hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay makakaplag sa hingpit nga kapahulayan diha sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, patalinhugi kami. Atong ilakip sa atong mga pag-ampo, good health, safety, protection sa tanan natong mga parokyano dinhi sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, tanang mga deboto ni Mama Mary, frontline health workers and their families, seafarers and their families, Wilcris Appliance Corporation family. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, patalinghugi kami. Alang sa safety nila ni Laila Demesilio and family, safe travel ni Dr. David and Mercy Harris. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, patalinghugi kami. Sa mga birthday intentions nila ni Irvi Maderaso ug ni Eva Kabatingan, napunon sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, tagaan sila og maayong panglawas, bendisyonan ang ilang mga tagsa-tagsa ka mga pamilya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, patalinghugi kami. Atong idangop sa Ginoo ang tanang mga masakiton, nilabi na nila ni Halemane Ranganath, Father George Justice Poy Abarintus, Dalen Gloria, Juliet Villamor Peras, Betty Valmeo, Dr. Eugene Salazar, Dr. Pasita C., Therese Marie Pareja Puters, Jessie Lara, Sergia Ocanyada, Dexter Rabanillo, Jeffrey Pan, Armando Medolyar, Eric Lovitus, Rogelio Lucmayon, Flaubert Delia Villacastin, Elena Bernasor, Mylene Chay, Leslie Suliban, Lara Damole, Dindo Paradela, Flor Apape, Rose Herrera, Welsha Vender, Camilo Guillen II, Kim Bacus Camarloc, Cesenia Sevilla. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, patalinghugi kami. Kining tananamahan namong gipangayo kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Sana ang
Manindog palihog. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdayeg o paghimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Sa pagsaulog namo sa handumanan sa among kaluwasan, nangamuyo kami Ginoo sa imong kaluoy, aron kining sakramento sa gugma, mahimo alang kanamo nga timaan sa kahiusa o bugkos sa gugma, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diya sa fiesta ni San Agustin, doktor sa simbahan. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi siyang pagwali o gipanalipdan pinaagi siyang pangaliya nga nakapahimuot gayud kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kahagahuman, puno ang langit ug yuta sa daygon ang nagaan sa ngalan sa Ginoo hosana sa kaitaasan. Mangluhod palihog. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo galang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini
aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, si Kristo. Siya mo palit ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi o gali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga mo atubang og mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, sa tanang mga pari, tanang matuuhon, tanang pamilya nga nagsunod kanato online sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Hinumdumi ang imong mga anak, ilabi na sila ni Yulhil Pastoriza, Sotera Migalien, Henry Soliva, Teresita Alvarez, Teresito Yap, Maria Hazel Reyes Opolentissima, Freddy Ruth, Maria Luz Orhel Grafe, Dennis Jose Cañete, Felipe Tan Intantan, Juana Valencia, Perpetua Tandok, Armando Fortus, Jose Pardo, Lilia Velez, Erlinda Nunez, Pat Belsinia, Dong Lienos, Rodolfo Lorenzo, Chufistes, Dalmasio Jr. Nga imong gitawag nganha kanimo gikan niining kinabuhia. Sa pagbunyag, namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw ta sila uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Ilabi ng mga kalag nga mong gihalad o gihandom ning santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Lourdes, uban ni San Jose, ang iyang bana, uban sa mga apostoles ni San Juan Bosco, Saint Mary Mazzarello, San Agustin, Saint Bernadette Subiru ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Palihog manindog. Mga igsuon, isip o sa kabanay, isip o sa kasimbahan o sa kapamilya, mag-ampo kita sa atong langitnong Amahan. Amahan namo nga anaa sa mga langit,
pagtaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, kinisayo ta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugian sa mga panulay, kinunua luwasa kami sa takutan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan, Manausab kanimo. ipakita tang atong panaginig suunay. Kalinaw. Kaloy
palihog. Mga igsuon, mao kini si Jesus ang atong Ginoo, siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Aglawas ni Kristo, magdala kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
palihog manindog. Magampo kita, nangamuyo kami Ginoo, nga magsantos unta kanamo ang among pagtambong sa bangkete ni Kristo, aron paghimo namo sa iyang mga bahin, pagkahimo namo sa iyang bahin, mahimo kaming sama kaniya nga among gikalawat. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog. Before we end, thank you for joining us, and thank you also for those online who continually support and follow us. Please continue to do so, especially if you have been blessed by our online masses. And greetings to our birthday celebrants, Tito Irvi Maderaso and Eva Kabatingan. Cheers! Enjoy your day. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. manalangin kaninyo ang magkagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dad-a ang kalinaw, ug ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Santos nga Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagahapon ug karon. Sa tanang katuigan, pagadaygon ka, walay nga pagmahal ang gihatag ko. Santo Niño, Señor Santo Niño, o daghang salamat sa kaayo mo. Dayon sa kanunay, simbahon ka gayud. Santo Niño, hari nga gamay, hatagan unta kami lunaw diha sa dughan mo. Hari nga gamhanan, hari sa tanan, walay tupong ang pagmahal, nagihan